Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa namalik na sila ngadto sa ubang mga tinun-an, nakita nila dito ang usa ka dakong panon sa mga tao. Dihay pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nakiglantugi sa mga tinun-an. Sa pagkakita gayod sa mga tao kang Hesus, natingala sila pag-ayo o nidagan sila o mihimamat kaniya. Unya, gipangutanan ni Hesus ang iyang mga tinun-an, mahitungod ba sa unsa ang inyong gipanaglantugian kanila? O sa katao nga diha sa panon mitubag, magtutudlo, ania, gidala ko kanimo ang akong anak nga lalaki, kay giyawaan man siya og dili makasulti. Kung atakiho na gani siya sa yawa, ilamba siya sa yuta. Unya, mubula ang iyang bakba, mukagot ang iyang ngipon, og mugahi siya. Gihangyo ko ang imong mga tinun-an sa paghingilin sa yawa, apan wala sila makahimo. Si Jesus miingon kanila, pagkawala gayod ninyo'y pagtuo, magsigi na lang nabalang akog uban-uban kaninyo, magsigi nabalang akog pailob kaninyo, dadangari ang bata, ug ilang gidala ang bata ngadto kang Jesus. Sa pagkakita gayod sa yawa kang Jesus, giatake niya ang bata ug mikirig ang bata ug unya natumba sa yuta ug nagligid-ligid na nagbula ang bakba. Dugay na ba siyang naingon niini nang utana si Jesus sa amahan sa bata. Sukad sa gamay pa siya, mitubag ang amahan. Daghan ang higayon nga misulay ang yawa pagpatay kaniya pinaagi sa pag-itsa kaniya ngadto sa kalayo ug sa tubig. Busa kaluy-i ug tabangi in town kami kun makahimo ka. Unsay kun makahimo? Ang tanan mahimo sa tao nga may pagtuo, miingon si Jesus. Ug diha-diha ang amahan sa bata miingon nga naghilak, duna ako'y pagtuo apan dili pa kiniigo, tabangi in taon ako. Namatikda ni Jesus nga ang panon sa mga tao nagkaduol na kanila, busa gimanduan niya ang yawa, bungol og amang nga espiritu, gula og ayaw na gayod pagsunod pagsulod kaniya. Nisyagit ang yawa o gipakirig niya pag-ayo ang bata o unya migula. Ang bata daw patay nga tan-aon, busa ang tanan miingon, patay na siya. Apan gigunita ni Jesus ang kamot sa bata o gipabangon o mitindog siya. Sa dihang nakasulod na si Jesus sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinun-an nga walay lain nga nakadungog, nganong wala man kami makapagula sa yawa? Agig tubag si Jesus miingon, walay lain nga makapagula ni ining matanga sa espiritu gawas lamang sa pag-ampo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Musta man mo ron? Nag-ampo ba mo? Nag-ampo. Nag-ampo mo o nanimba? Wala na mo tingog. Kahibong tanong, naay pagtuo, pero mingon gamay ra akong pagtuo. Masukod bago ng pagtuo, bago na di mo na makita.
Pero niingon sa Jesus, kung doon na mo'y pagtuo nga sama kagamay sa liso sa mustasa, pwede ninyong suguon ang kahoy nga tuas bungtod nga mubalhin sa dagat. Nga musunod kuno na, matuman. Nga niingon sa siya diri, ang tanan mahimo sa tao nga dunay pagtuo. Abi, pag-abot na karon sa panahon nga naggamit sila sa ilang pagtuo, wa sila kapapahawa sa yawa. Bisag gideclare na na ni Jesus nga niingon siya, ang timaan sa gahom sa mutuo kanako, mao nga sa akong ngalan, makapapahawa sila mga yawa. Pero ang iyang mga tinunan, siyam kabuok, kayang tuloy, iyang itong gidang at tos bukid. Pagdulhog nila, ang siyam, ditos ubos, gitabanga nila o sana papahawa ang yawa. Wa, giyon mo pahawa. Kadto hinong nagsuroy-suroy sila, nga tagurhara sila kabuok, porting mga yawa ilang napapahawa. Pero karon gitabanga nila, siyam sila kabuok, wa kapapahawa. Nga, ngutan na sila ni Jesus, nga nung wa man may kapapahawa ato Lord, ang tubag ni Jesus, ang gikinahanglan, mao ang pag-ampo. So daghan di ay mutuo sa Ginoo pero wa mag-ampo. Munang nangutana ko ninyo, di naman ko mangutanag nituo ba mo sa Ginoo, siguro madyo kong nituo mo, kaya niaman mo ron din eh. Huwag ka mo sang naas online, ganahan mamo magsigig paminaw kay mituo man. Pero ang pangutana, nag-ampo ba? Muna yun ay siya. Hilingi ay mong tupad na nag-ampo ka. Nag-ampo ka o natuog ka? Uy, usahay gani ang pag-ampo. Himuon na itong sleeping pills. Hindi dyan ko katuog pa din. Mag-ampo na lang ko Santos nga Rosario. Kay di pa kahuman og tulo ka misteryo, nahagok na ko. Himo mang sleeping pills. Usahay kami in taong pari, himuong sleeping pills. Iniglingkod, hagok na yun. Iniksugod og humilis pari. Pero libak na gani. Di yun katuog. Basta linibakay. Mao na ang atong style. So, unsa mo din yung pag-ampo. Matod pa sa unang pagbasa, ang kaalam dito na sa Dios. Ug ang kaalam na hibaw sa tanan, kaihap siya pila kabukto sa uwan. Kamu kaihap mo? Kapila mo to ang uwan? Madi, oy. Iwa mo tayo kaalam. Hasta kuno ka ng mga bus sa baybayon, iyan ang naihap sa kaalam. Ang gitason sa langit ng hisyuta, giladmon nga to sa sana, laod, ang kalapad sa kalibutan o sa universo, hibawaan as kaalam. Unsa may pasabot ani, unsa may relasyon ani sa pag-ampo. Nga kung mag-ampo di ay ta, dili ta mo gamit sa atong kaalam. Mo surrender tas kaalam sa Ginoo. Pananglitan, na cancer ang imong asawa. Moingon ka sa Ginoo, Ginoo, ayuha in tao ng akong asawa. Muana ka. Muna imong iampo, pag-ampo na. Ayuha in tao ng akong asawa. Sama, pag-ampo na, dili. Or ayuha akong bana. Kay na prostate cancer, ayuha in tao ng akong bana. Pag-ampo na? Oh, dili na pag-ampo eh. Nagdiktar kas Ginoo, mura na nung ikaw mo ay maalamon. Siguro dyan ka nga prostate cancer nang iya. Siguro dyan ka na cancer sa nang iya, imong asawa. Wow eh, kakita dahi ka sa cancer cells. Minsan ingon man ang doktor. Na, usahir ba ka ng doktor, masipiat sana. Daghan kayong sipiat oy mga doktor, ang sipiat kanang kaalam na to nga scientific na daghan kayong sipiat ana na mangani usahay na naana ba na operahan na ba kay tumor kuno igtan-aw wa day tumor kay gubaon daytong ultrasound machine.
Daghang nasipyat ana ay. Inig ana ba inig abli. Lah, wa man di ay isira. Na pagsira na hibilin sa dito ang gunting. Awa din ito po, ano? Kasong ganito. Ang kaalam. Nakaroon, nung sa may atong iampo, nigingon stage 4 cancer ang imong asawa. O mugamit kas kaalam sa Ginoo, moingon diyo ka niya, Lord, ni ako karon kay kahibaw kong nasayod ka sa sakit sa akong asawa. Matod pas doktor, stage 4 cancer. Niya ihatag ang grasya para sa akong asawa kay mas nahibaw man ka kay kanamong tanan. Ang imong pagbuot maoy matuman. O, kana, wala'y sakto. Ikaw kumapatay din imong asawa. O, di, ini kamatay na, may wala yung kaniya. Praise the Lord. Imong ipakita ang imong kaalam. Wala. Nya mahibong sa languban ba ini ka ugma ning kalit lag kaayo pagkuana pag sana pag check up ug usap uy negative naman ang cancer wala na may cancer cells I praise the Lord ngano man ni Lord ingon ni palit man ko nagslat ha mahibong lag ka ba ni palit og slat naayo man noon. O ana. Pero doon na biya inipalit og slat na to diri. Duha na gi akong nailhan na dagko kay pinalitan na inipalit og 1,000 ka slats na ay 500 ka slats na namatay na noon. Nidaghan na noong cancer. Imbis pag-ari diri pagpalit stage 2, pag humagpalit na stage 4. Nga iyang gius magpalit kay para lang yun maayos siya. Lain na sang 500 ka slats. Tag 1,000 ra ba to? Uy, namatay Ginoo. Ana. Pero pag hilog na ko dito, kay gipatawag na ko kay hilogan, ningon gin siya, Fadel, giayog yung kos Ginoo. Kung siya, ayaw nga din naman nung kakalihok, lison mo yung kaginhawa. Yung siya, wak na jud ko, mahadlok na mamatay. Malipayon kay ko, na mamatay. Mura bag gipakita na kos Ginoo sa langit pa der. Uy, kanindot ko di ay. Nakaana sa noon ko, nindot sa tagma stage 4 de tada. Kaya kakita, tag langit. Ana, niya pagdain akong lakaw, ingon din siya, kuhaan niya tong sobre pa der, kaya doon ako ipadahanin mo. Ah, yahaya. Ah, ni ay mga himsog iglawas, ah, sa mudahan tag sobre. May pato, katoy klarong healing, katoy klarong nawagtang ang yawa. Kay kanang yawa, God, mao mo na ang kahadlok. Pero ba sa amahan ba, nagkurog-kurog, mga kong taong anak, patyo ni siyawa, ayuha in town. Mao na yawa, kanang kahadlok. Nga mga apostolis po, kunuhay, nag-cast out sila, nahadlok po, kay daghang tao, gatanaw, pulos giyawaan. Basta naan ang kahadlok ni mo, giyawaan na ka. Nga naman, nagpakamarunong man ka, matod pa sa Tagalog, nagpakamaalamon ka ba, mura kunuhay ika mo ay nahibaw, unsay sunod. Maunay, kuwang nga to, kung muampo ta, musalig ta ang Ginoo nahibaw sa tanan, kaihap ko siya tu sa uwan. Kaibaw ko siya kung sa tuas kinaladman sa laod, kung sa tuas kinalawman sa yuta. Kaihap ko sila ng mga bas. Kahibaw ko siya kung sa'y muabot in the future, tungod siyang kaalam, ang eternity, nahibawan niya. Eternity ha? Kisa nahibaw ko no sa eternidad? Ang kaalam. Adto ta mo surrender niya. Muna ako, gisurrender na ginako, kanus ang mahurot ang atong slat. Oh, naingon ragyog ko nga ikaw ginasayod kanus ani mahurot. Pero doon na lang ko'y huna-huna nga madali untag kahurot. Muna gahapon, atong giihap ng atong halin, ang total na natong halin, may dako-dako na giyon, niabot nag 4,010 slots. Oh, di ba? Papat. Nahibaw ng Ginoo kanus ani mahurot. Ang ato lang, isalig ni niya. Matod pa sa akong usa ka kaila
Padir, dagko apod anang imong gisolisitoy. Wa ka mahadlok ana mga gastuha, Padir. Nakungan, mahadlok man ko nga purti mang datua sa kalibutan. Nya kining naminaw nako mga dato mani. Daghan man isla kwarta. Oh, kanilang nanimba din eh. Daghan na ni kwarta. Di lang manghatag ang kadaghanan. Nya muna, dito na ako gisalig sa Ginoo. Kaya ang Ginoo ramay muhikap sa kasing-kasing o huna-huna. Nya kuyuga ni San Vicente Ferrer nga healer kayo. Amo na atong gibutangan atong slot San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces. Oh, kay tinungod ba na? Mao sa naigilamdag ni San Vicente o sa Ginoo nako nga kana mo i-title kay maunay ka matuoran Abundant Graces. Basiga tuo sila nga ang grasya gagikan sa ilang trabaho, sa ilang mga negosyo, sa ilang mga abot sa yuta, sa ilang kasikat, sa ilang kaabilidad. Basig nagtuo sila ana. Pahinumdami hanumdumi sila nga ang daily abundant graces gikan sa Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer ug sa mga santos. Dili gikan nato kay kita murara ta og buwak nga mukalitlag kalaos. Kaning atong buwak dinis altar nindot manit kay tan-aw. Tan-awa ni karong mga Merkulis. One ani. Muna karong Merkulis, Merkulis sa Badlis, Badlisa na sa tag-abo din he, sa may isultis pare. Hinomdomi tao nga ikaw abog, o sa abog ka pauli. Muna ayaw pagtuga-tuga diha nga mura kunuhay kag kamaong mo kontrol sa imong kinabuhi. Pag-ampo sa Ginoo, tuo sa Ebanghelyo. Ama na siya. Hilingi ay mong tupad. Yung na, saan, mapalit na kagsla. Sige, mangutan na. Ako natanawa, di ba? Wagin mo mangutan na klaro. Igor ang mong nag-isihay. Sa kanis father ba? Sige na, mabungol na lang tang sigpaminaw ng iyang slat. Ako, ang Ginoo, amang gani mabungol sa sige na tong pangayo, bisag sige tag kuan, sige tag pakasa, bisag sige na tag pamakak niya, nga Lord, musimba na yun ko nimo, simba good town. Na amang kanisimba sa samin, siging pakulors buhok, siging kiskis anang kilay, simba anang cellphone, siging tanawan ng mga tiktok-tiktok. Mo may imong gisimba, good? Bisag natug, ang cellphone as tupad, inigmata, di pa ganay maklaro ang pananaw, gahikap na sa cellphone, tanaw. Mo may imong gisimba? Pero sige kag pangayos, Ginoo, tagaan lang iapuntas, Ginoo, nga naman, tungod sa iyang kaalam na kita, nahibaw anas Ginoo nga kunwa siya wa gitay mahimo nga kunwa siya yawa ragyod moy maulipo nato. Oh, sud kayo mao na congratulation ninyong namalit og slats kaninyong matinabangon sa inyong isig katao kaninyo nga misalig sa Ginoo na anamoy Diyos nong kaalam.